Adres ato ang pag kulokabildo karong buntaga. Onya, ari sa ta mga sukintig paminaw sa ato ang update sa mga donasyon nga nadawat sa DYHP gikan sa ato ang mga listeners, gikan sa ato ang mga viewers, ha? Ma-local man, ma-national nga mga donors og ilabi na sa international. Straight to the point. Nga kay kanang naang kay naminaw na to diri sa local ni donate ka sa mangken. Nay naminaw nakapaminaw sa radyo ni donate, nay nakakita sa YouTube, nay nakakita mga sukintig paminaw sa Facebook. Ha, unya didto pod sa gawas sa nasod ato ang mga kaigsuonan. So sa pagkakaron ang ato ang total donations mga sukintig paminaw aduna nay 3,327,121 pesos. No, so niabot na ta mga sukindig paminaw og 3 million ang ato ang natigom sa DYHP usab nga donasyon, no? So ato ang makaigsunan, ato ang mga kanang naang sukindig paminaw. Salamat kay ninyo sa ato ang mga pinanggantig paminaw. Salamat sa ato ang mga listeners, ato ang viewers, usab makasama nga ni paabot, ni padangat diha sa inyong tabang, no? So muna nga 3 million, no? 3,327,121 pesos. Kuni ang mga nadawat nato nga mga cash kato mga ni walk-in dinhi sa tuang sibiana ni padangat silang tabang. Onya kining ni awa ni labot ka sa mangkin sa mga donasyon nga kanang mga goods na gyud nga gidala. Nawa ni labot sa mga gi walk-in nato dinhi nga mga goods kani sa cash ra ni. Cash, GCash o kanang bank to bank transfer. Mao na ni ang kanang kinatibuk-an mga sukintig paminaw. So ang atua o niya nakahatag na ang DYHP makasama og FM sa tuang first wave sa atuang donasyon ni adtong Sabado. No, sila ni Attorney Rufil, no, si ato asang manager sa IFM Idol Boyke lang kasamang Aida o ato mga kaubanan sa DYHP sa IFM ni hatag na makasama sa ato ang first wave sa ato ang kanang naang donasyon gikan dire sa ato mga sukindig paminaw, ato ang mga viewers o listeners paingon dito sa norte, no? So mo ni ang kadaghan sa mga sukindig paminaw nga tabang, no, nagkahiusa iya mga sukindig paminaw o kanang naang paabot sa tabang. Onya ang kanang naang second wave nato, no? So naatay second wave sa kasamangken, no? Naatay second wave nga gipahigayon mga sukindig paminaw karong adlaw. So tuwa na tay second wave alang sa tuang mga kaigsuonan in town nga nabiktima sa kanang naang linog. Onya ang atuang mga kaigsuonan usab nga kadto nga mga namatyan. Kadto nga mga namatyan, so doon natay mga kanang naang tuang pagsimpatiya nila sad, no? Kasamangken onya luoy sa dintaon kaayo kadto mga namatyan nato nga mga kaigsuonan. So muna ingon ana ang makabungog nga tabang sa tuang mga listeners o sa tuang mga viewers nga ni aksyon gudayon. So muna nga kita ni tabang ta sa atuang gobyerno, ni tabang ta sa atuang mga LGU, ni tabang ta sa atuang kanang naang provincial capital og panawagan sad mga sukindig paminaw. Kay ang pagtinabangay basta pagtinabangay gani tatak Sugboano na. Ato ang mga taga Sugbo, bisan gani og mga silinga nato nga mga tatak Bisaya. Kay na may Bohol, na ay Negros, na ay Siquijor, na mga sukindig paminaw sa Mindanao. Sumuna ang kanang naang sa mga Bisaya ang usa nato mga sukindig paminaw nga kanang dili makalimtan panahon nga dunay kalamidad mao gyud ang pag-inunungay, pagtinabangay, paghatag, no? So muna nga kanang naang tinabangay paspas nga tabang. Paspas nga tabang, paspas nga pagpanawagan mga sukindig paminaw.